Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon. Mabto na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang magatod sa espirituhanong pagtuo. Mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Many nights we've prayed with no proof anyone. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, mayong pagpaminaw kanatong tanan sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kininausab ang usa ka taknang tulumanon nga nag-uluhan ang mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, mayusa nga makiguban kaninyo nining higayuna pinagis paghatod sa mga kamaturan nga moy magadala kanato ngadto sa tibok nga kaluwasan. Mga kamaturan nga gitudlo kanamo ni Master amo sab nga padayon ang pagpaabot diha kaninyo. Mga kamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kun aduna may mga basahon o referensya nga among pagagamiton kana dili aron sa pagsupak sa Biblia. Og kini nga tong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi nining maong sibihan sa RPN DXKO Teleradyo Cagayan de Oro City. Matag adlaw kita nga Domingo alas 12 ngadto sa launang taknas kahaponon. Og makita usab ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5 og live usab kita karon mga kaigsunan sa Facebook og usab makita usab kining atong programa sa YouTube. Og kining tulumanon nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi sa pagtulunan sa PBC mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City o dinhi sa Toledo City. Ingon man dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu aduna kitay tulumanon. Dinhi sa Bayugan City, dinhi sa Butuan City, ingon man dinhi sa Surigao City aduna kitay programa. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, Valencia City, Malaybalay City o dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon aduna kitay programa. Dinhi sa Iligan City, dinhi sa Pagadian City og ingon man dinis Dipolog City duha ka station, RMN DXDR og ang RPN DXKD Dipolog. Og ingon man dinis Calamba, Misamis Occidental na kitay programa. Dinis Cagayan de Oro City mga kaigsunan og sa Misamis Oriental mabati usab dinis sa Diksaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon matagadlawng Domingo. Dini usab sa Kabusis Power Radio, Villanueva, Misamis Oriental, mabati kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion, matagadlang Domingo. Dini usab sa B Radio, Waikurat FM, dinis Balingasag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion, matagadlang Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group? Ubos sa pagdumala sa Presidente, Madam Gaga Eugenio. O dini sa Hingog City, sa Real Beat Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon, matagadlang Domingo. Niyadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-393-8768. Ang among mga pagpangumusta sa tanan nga nagasudong kanato via Facebook Live, dinhi sa mga kaigsunan sa tinipong bansa sa Amerika, dinhi sa Alabama, dinhi sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America nila ni Juanito, ang Justina Amakiton Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Aligriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemos Nicky Hermias, nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. At usab nga gikumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Santa Irene, Prosperidad, Agusan del Sur, nila ni Ambrosio Verano and family. Nagasudong usab sila kanato via Facebook Live. At ang mga kauban nga mga ministro dinhi sa Cebu City nila ni Brother Samuel Montemayor, Brother Bubot Panta, Brother Johan de la Torre, Brother Dennis Gonzales, Brother Edward Las Puñas
og sa chapter president Brother Chipilo Sibilia. Tuig igsoon dinhi sa Toledo, Brother Julio John Ibanez ug sa imong pamilya. At usab nga gitimbaya si Brother Guardiana Nazarino Guardiana ug sa imong pamilya mayong pagpaminaw. Atong igsoon dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jirid Kilaw sa imong pamilya. Atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos, ingon man ni Engineer Jen Dayan Factoranan Mangalos usab naga patalingog. Tanan nga mga kaigsunan sulod sa PBCM compound og sa tanan karon nga naga sudong og nagapaminaw kalakip na kamuniana sa among mga pagpanimbaya. O karon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa pagpaila pa sa kauban nga mga ebanghilista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyong karon. Kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan og ngani karong higayon na mga kaigalan ug magsunan, ako kamong ihatag sa kauban nga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpabinawan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Warlito Sabit magapag-uban karon nining usa ka taknang tulamanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Akong ipatimbaya mga kaigsunan labi na sa atong kauban nga ministro diha sa compound PBCM, sila ni Brother Hermogenes Macarayo, kauban usab sa yagsoon nga si Jezreel Macarayo, ingon man usab si Rumi Camos, o ingon man usab mga kaigsunan akong asawa nga akong ipatimbaya si Susana Sabit, ingon man usab sa akong mga bata. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, aniya usab ang akong kauban nga magapaila nga ministro. Kumusta o mayong kabuntagon nga natong tanan? Kini usab si Brother Cesar Patio, makiguban usab ning atong pagtuon karon sa mga litong lamdag sa kinabuhi. O ako na lang mga pagpangumusta sa tanang mga kaigsunan no, sa Luzon, Visayas ug Mindanao, labi na sa nagtanaw sa ato ang programa. Pinaagi sa Facebook o sa uban pa, YouTube. Kumusta na lang kanyong tanan o di man pwede nga tagsa-tagsaon ta kamo sa pagpangumusta tungod kay bilinhon man ang oras sa atong pagtuon. O ako na lang mga pagpasalamat usab sa ato ang mga suking tigpaminawan nga diin kanunay gayod nga nagsunod ni atong programa. O aron sa dili paglangan ibalik ko kamo nga to kang Brad Ronnie aron sa pagisgot sa mga tema. Nining higayon na Brad Cesar, Brad Mario, Brad Rene, dili na ito makauban gihapon ng atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio tungod kay sa gihapon doon na sa importante nga giasikaso. O ato sab diay nga ipahinumdom sa mga kaigsunan nga di na ito pagkalimtan ang ato ang hiniusang panagtigom nga gipahigayon sulod sa usa ka tuig katulo ni ana ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29 nga palaabuton. Busag yawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong ni ana. O ato usab nga padayon ang pag-awhag sa mga kaigsunan sa paghatag padayon sa ato ang contribution para sa Palace Reconstruction. So ato lang gikumusta si Reverend Brad Cesar, Brad Rini o Brad Mario. Ako sa gikumusta akong pamilya na sulod sa PBCM compound sa akong asawa si Sinaida og sa akong mga anak. Og nini higayon na Brad Cesar, Brad Rini, Brad Mario ang tupiko nga atong pagahisgutan. Aniya gyapon kita sa pagpadayon sa atong mga paghatag og mga counter. Nini karon nga padayon nga kulukabildo tali kanato no nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM og tali usab niining pastor sa Sabadista kon Seventh-day Adventist Church nga mao si Pastor Mitchell Bendilio. Daghan man ni kay siyag mga gikubian niyag maayo ang doktrina sa PBCM o gawa sa doktrina nga yang gikubian hasta pa ang mga personal nga mga butang dinhi sa PBCM labi na sa magtutudlo nga si Master Tomas D. Eugenio Senior mga itong gipailang katumanan sa Espiritu Santo. Og sa pagkadaghan sa iyang gipangkubian, Brad Cesar, Brad Rini, Brad Mario, pili lang ta. Pero makalaom sila nga tanan niyang gibuhian nga mga pangataki din ni ato ginang tubagon. Pero usa sa atong mga hatagan ug hanay kining iyang gibuhian nga mga istorya nga tungod kay kita nga mga ministro sa pagtudlo ni Master wa naman magbantay sa adlang igpapahulay Sabado. Dito pa daan nagsugod sa panahon sa atong Ginoong Kristo din mo atong gibasihan po sa atong kapanahonan ngawa na po magbantay sa pahulay nga Sabado. Pero makusdanon nga pagsupak ang gibuhat sa pastor sa Sabadista tungod kay mao man ang usa sa fundamental doctrine nila unya ikaduha kining pastor sa Sabadista nga nagbarog og nagdepensa sa doktrina sa SDA nagdawat og suhulan. Tanan nga mga pastor nagdawat ni sila og suhulan busa nagi ilang pagdepensa kay kun di mo depensa mabugnaw karon ang mga membro sa paghatag nila
sa ilang 10% kay nag-ikapulo mo pud ni sila nga din diya gikuha ang suhulan sa mga pastor, evangelista or mga ministro. Nakaroon atong ipabati Brad Cesar kaya anita magpasikat sa atong mga pagtubag sa mga pamahayag ni Mitchell Bendilio tali diri kanato ngayang pagsupak nga nasayop daw kita sa atong pagkutlo sa mga teksto sa Biblia kabahin sa pagbantay sa adlang igpapahulay nga Sabado nga kana sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo hanto din ang atong kapanahonan karon wala na magpadayon. Atong paminawan ang tingog ni Mitchell Bendilio pastor sa Sabadista. Now, diinin na mga kaigsonan ni ato ni Kwan. Kaganiha og karon atong paminawan ang programa sa PBCM. No? Sa una mga kaigsonan, updated mo sa una, gatubag na midaan ani sa DXDR. Pero kay nibalhan mo ta sa diri sa DXKD, gasigi lang gyapon sila nako gasigi lang gyapon tinubagay dito sila diri ko. Siguro gusto yun nila nga mosunod nako, mamang praise the Lord, nga nisunod yun sila nako. Okay? Now, gaganila mga kaigsuonan, ilang yun nga kuan nga ang ako gyud ko mga presentasyon masupalpal ko sa Lucas 4:16 kasi Kristo ko di gyud sa balista. Disupak gyud ko no sa Sabado. Ang ipanggamit mga kaigsuonan ato ni nga tawag itong tagan, hindi atong tunan karon. Na mga tekstong ipanggamit, o may ato ning tagaag pagtagad mga kaigsuonan, o consistent ba sila? Ato sang i-post na bati na ang tingog ni Mitchell Bendilio pastor sa Sabadista nga matod pan duna kuno kami mga teksto nga gipanggamit og matod pa niya ambot lang og consistent iya kunong susihon kung consistent ba ang among paggamit niini. Unsa nga teksto ang iyang gipahayag nga din mo among gigamit nga para niya nasay panamo kay kining tekstuha ang naggamit og namulong niini daw matud pa ni Mitchell Bendilio mao ang kakontra sa atong Ginoong Jesucristo doktrina nga mao ang mga Pariseo. Atong paminawan og unsa ning mga tekstuha pod nga iyang gihatagan pod og iyang mga pagpamahayag niya. Ato ni hatagad pagtagad mga kaigsuonan kay ang bersikulo nga iyang sigig basa mao ang mga bersikulo nga pahayag sa mga kontra ni Ginoong Hesus. Juan 5:18 atong basahon mga kaigsuonan. Ang Juan 5:18 kabasin na lang yung si Kristo na po naging nga iyang dilapas ang adlang Sabado. Basa 5:18 Pag mo kaniya ang hinungdan niya na nga masamot pa ang tunguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlang ang pagpahulay kung dili tungod sa kay ang Diyos niya man gitawag niya yung kagaling ng amahan sa ingon niya na nagpagkigsama siya sa Diyos. Okay, pagkatana. Si Kristo ba mismo ang nagsulti ni Ana? Atong klarohon, Juan 9:16. Tanaw na ito mga kaigsuonan, kinsa di ay unsang klasiyas mga tao ang nagpahayag na si Kristo naglapas sa adlang Sabado na maoy gikopya o gisundog karon sa nag-angkon na anak sa Espiritu Santong tiki. Okay, basa. Ang pipila sa mga Fariseo ngayon, kadtong tawhan na diligigan sa Diyos kay wala siya magbantay sa adlang ng pagpahulay. Habang ang uban ninagingon, usaon basa sa katao nakasasala ang pagpakahinog mga milagro nga sa manmini. Okay, kinsay nagsulti na wala siya nagbantay sa adlang pagpahulay? Ang mga Pariseo, duha kabutang ang ilang gisulti. Si Kristo dili gikan sa Dios. Tungod kay para nila wala nagbantay sa adlang ipapahulay. Therefore kay imo man ang gisunod ang kuna diris kahanginan nga si Kristo dili gi ka sa Dios kundi dili ka sa Yawa. Atong nabati Brad Cesar, Brad Rini, Brad Mario mga kaigsonan ng payag ni Mitchell Bendilio pastor sa Sabadista. Unya matod pa niya duha ka butang nga iyang gipahayag nga matod pa amo daw nga gigamit ang teksto nga gikopya daw nato Brad Cesar, Brad Rini, Brad Mario ang pahayag sa mga Pariseo nga kakontra sa atong Ginoong Jesucristo nga matod pa nag-ingon ang mga Pariseo si Kristo dili gikan sa Dios kay matod pa siya wala magbantay sa adlang igpapahulay. So kay ato man daw ang gikopya matod pa niya sa iyang pagpamahayag ang pahayag sa mga kakontra ni Kristo's doktrina. Unya kay nag-ingon man nga dili gikan sa Dios daw nga atong Ginoong Jesucristo. Ato daw kunong
isulti sa kahanginan nga atong Ginoong Jesucristo gikan siyawa. Naghimo man kag istorya bendilyo nga imo-imo ra. Ngano mang muingon mi nga si Kristo gikan siyawa, nga wa man mi magpamatod nga atong Ginoong Jesucristo gikan siyawa. Ang mga pagpamahayag sa mga Parisiyo nga kakontra ni Kristo, nasayop sila sa ilang pag-ingon nga si Kristo dili gikan sa Dios. Ngano man tungod kay nakit-an manggod nila ang atong Ginoong Jesucristo nga may gibuhat siya nga na pahigayon kini sa adlaw nga igpapahulay. Unya kining mga Parisiyo mo'y nahibalo sa balaod sa adlang igpapahulay. Mao kana siya busa dili pwedeng imo ming diktahan nga muingon mi nga among ipahayag nga si Kristo gikan siyawa. Kay mga pag-akusar ka na sa mga Parisiyo ug Sadusiyo, sa iyang nakitaan nga wala magbantay ang atong Ginoong Jesucristo sa adlang igpapahulay, mo nang niingon sila nga dili gikan sa Dios, mo nay nasaypan. Tungod nga naman, ang gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo ug ato ning tukion ang pag-ingon sa Juan 5:18 gigamit man niya Brad Rene 5:18 ug ang 9:16 sa Juan atong susiyon asa gikan ang istorya nga nang miingon ang mga Parisiyo diya sa atong Ginoong Jesucristo sa pagpahayag sa 5:18 sa Juan nga gigamit ni Mitchell Bendilyo iyang gihapak dali kanato nga mopud kunoy atong gikopyahan nato tungod kay ang mga pagkakita sa mga Parisiyo god sa gibuhat ni Kristo nahasupak kini sa balaod sa adlang igpapahulay. Mo nang niingon sila nga dili gikan sa Dios ang atong Ginoong Jesucristo tungod kay wa siya magbantay sa adlang igpapahulay. Karon Brad Rene, unsa ba gyud ang istorya sa Juan 5:18 ug atong ipaibabaw para makuha nato ang istorya ngano nakapamulong ang mga Parisiyo sa Juan 5:18 nga matud pa nagtinguha sila sa pagpatay sa atong Ginoong Jesucristo tungod kay dili lamang daw gidapas niya ang adlang igpapahulay kundi tungod usab kay ang Dios iya mang gitawag nga iyang kagulingong amahan. Unsa ba istorya niini Brad Rene? Anya, Brother Rene, ang gibasa ni Mr. Bendilyo din naman sa Juan Kapitulo 5, versikulo 18. Ato lang ipaibabaw sa Juan Kapitulo 5, versikulo 5 ngadto sa 10, kama 16 ngadto din sa 18. Ang gingon, og didtoy usa ka tawo nga nagmasakiton sulod na sa katluan og 8 ka tuig sa pagkakita ni Jesus kaniya og sa nasayran niya nga siya naglubog didto sulod na sa hataas nga panahon, siya mingon kaniya, bot ka bang maayo? Ang masakiton, mitubag kaniya, Senyor, wala ako'y tao nga tunlob kanako ngadto sa tuburan inig kutaw na sa tubig. Og sa dihang manlimbasog ako sa paglusad, adunay lain nga makauna kanako sa pag-ubog. Og si Jesus mingon kaniya, bumangon ka, dadaang imo higdaanan, og lumakaw ka, og diha ang tao nayo, og gidala niya ang iyang higdaanan, og milakaw. Og kadto adlaw nga igpapahulay, tungod niya na ang mga Hudyo mingon sa tao nga naayo, adlaw karon nga igpapahulay, og ginadili kanimo ang pagdadala mo sa imong higdaanan. Sa atong nabasa, Brother Rene, nga si Ginoong Jesucristo diay nag-ayo di siya masakiton. Naglubog na, kining masakiton. Naglubog na. Unya mo ni gisupakan sa mga Hudyo tungod kay sa adlaw kadto nga ipapahulay, gibuhat ni Ginoong Jesucristo ang pagayo sa balatian. Unya iyang giingnan nga dad-a ang imong higdaanan. Nya ginadili ba ang pagpasan sa panahon sa adlaw ipapahulay? Pagdala o pagpasan o mga bulaton atol sa adlaw nga igpapahulay. Niya atong ipadayon din sa 16 ngadto din sa 18 sa kapitulo 5 sa Juan. Og mao kini ang hinungdan ngano nga si Jesus giluto sa mga Hudyo kay kini gibuhat man ugod niya sa adlaw nga ipapahulay apan si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon og ako nagabuhat sa ingon man. Og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tingwa sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya di lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga ipapahulay kundi tungod usab kay ang Dios yamang gitawag nga iyang kagulingong amahan og sa ingon ni ana nagpakigsama siya sa Dios. Mao ni hinungdan ngano nga ang mga Hudyo nga mga Parisiyong kakontras doktrina naningwa sa pagpatay sa atong Ginoong Jesucristo. Tungod kay
ang pag-ayo sa atong Ginoong Jesucristo niadtong nagmasakiton nga naglubog na sa daghang mga katuigan hataas nga mga panahon, iyang giayo kini sa panahon anianang adlaw nga igpapahulay mo ng Sabado. Kung sa iyang gisugo sa masakiton nga iyang giayo, nianang adlaw nga igpapahulay Sabado, iyang giingnan. Ha? Bumangon ka, dad-a ang imong higdaanan og lumaka ka, og diya ang tao, naayo og gidala niya ang iyang higdaanan og milakaw og kadto adlaw nga igpapahulay. Munang sa pagkakita sa mga Parisyo, ningon rin ang mga Parisyo. Tungod niya na ang mga Hudiyo mingon sa tao nga naayo, katong nagmasakiton nga na maayo na nga nagdala na sa iyang higdaanan. Ginadili kanimo ang pagdaladala mo sa imong higdaanan. Adlaw karon nga igpapahulay o ginadili kanimo ang pagdaladala mo sa imong higdaanan. O mao man siya kay nasayod ang mga Parisyo nga pagkaadlang igpapahulay walay buluhaton nga pagabuhaton bisan pagdala o pagpasan sa bisan unsa nga butang. Karon Brad Cesar ningon siya nga gigamit po daw kuno nato ang 9:16 sa Juan nga gikopyahan daw gid gyapon nato ang mga kontra ni Ginoong Hesukristo. Iya man puding gigamit gibasa niya. Conclusion gyapon kini sa mga Parisiyog sa Saduceo, tungod kay nga atong Ginoong Hesukristo nini aduna gyapoy paghimo sa pagpabuka sa mata sa buta sa adlaw nga igpapahulay nga Sabado. Hay nang prueba Brad Cesar. Tinuod ka na ang imong giingon Brad Ronnie, no? Mao kini ang naitabo sa Juan sa iyang kapitulo 9 bersikulo 13, ipadayon ta sa pagbasa ngadto sa 16, nga lain na sab kini nga hitabo nga ang atong Ginoong Hesukristo nag-ayo siya sa buta sa adlaw nga ipagpahulay. Ingon ini ang iming sa istorya, oh. Ngadto sa mga Parisiyo ilang gidala ang tao nga kaniadto buta. Ug adlaw kadto nga ipagpahulay sa pagmasa niso sa lapok o sa pagpabuka sa iyang mata. Ang mga Parisiyo nangutana kaniya, pag-usab giunsa man niya pagpakakita og siya miingon kanila. Gidhiran lagi niya glapok ang akong mga mata, ug ako nang hilamos, ug unya makakita nako. Sa 16 giingon, ang pipila sa mga Parisyo miingon, kadtong tawhana lugar si Kristo ang gipasabot, niingon ang mga Parisyo kadtong tawhana dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw nga ipagpahulay apan ang uban na nagingon unsaon ba sa usa ka tawo makasasala ang pagpaghimog mga milagro sama niini. So nining puntuha Bradone, ang atong Ginoong Jesucristo nag-ayo siya og buta. Unya ang mga Parisyo nanganghagani o gani pa man kining mga Parisyo na sinagali ni sila ngano man nga gihimo man sa atong Ginoong Jesucristo ang pag-ayo natong buta nga supak man kana kay lagi adlaw man nga pagpahulay. Busa ingon ang mga tao gani diri sa 16 nga pipila ka mga Parisyo ingon kadtong tawo na dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw nga pagpahulay lugar si Kristo. Apan ang uban nga mga tao lugar natong tungura nag-ingon unsaon ba sa usa ka tawo makasasala ang pakahimog mga milagro nga sama niini. Mao na ang atong natagad sa pagpahayag sa Biblia nga kanang 9:16 ang nakita sa mga Parisyo dito sa atong Ginoong Hesukristo nga may giayo siyang buta sa adlaw nga igpapahulay, nagmasa siya glapok o gihidhid sa mata sa buta, sa diyang gihidhiran kining mata sa buta naayo siya nga gibuhat ni Kristo sa adlaw igpapahulay. Nakita man sa mga Parisyo. Mo nang ningon sila nga dili gikan sa Dios kining tawhana si Kristo. Kay wala siya magbantay sa adlaw igpapahulay, ni nag-akusar. Tungod kay may nakita gyud ang mga Parisyo sa gibuhat ni Kristo nga nasupak sa balaod so sa kasuguan sa adlaw igpapahulay. Ang pag-conclusion tungod kay nakita nila nga wala magbantay ang atong Ginoong Jesucristo kay may gibuhat siya sa adlaw igpapahulay, mo nang ilang gikonklusionar, mo ni pag-akusar nga nag-ingon sila dili gikan sa Dios si Kristo kay wala siya magbantay sa adlaw igpapahulay. Oh, matud pa ni Bendilio, ang pag-akusar kuno mo'y among gikopya, wa na mag-akusar. Ha? Atong susiyon Brad Mario, kini bang mga Parisyo nga nagpahayag nga si Kristo dili gikan sa Dios kay wala magbantay sa adlaw igpapahulay o niya kay may nakitaan sila nga gibuhat ni Kristo? Kini ba ang mga Parisyo Brad Mario sumala sa pagpahayag sa Biblia
nga atong pagbasahon kini ba sila mao ang mga tao nga nagtuman sa balaod ni Moises? Akon magisgot tag balaod ni Moises, mao ni siya ang nagpatuman sa napulo ka kasuguan gikan sa Dios nga nasulod na niya na ang ikaapat nga sugo mao ang pagbantay sa adlang igpapahulay. Palihog pagbasa Brad Mario sa pruiba. Niya ang pruiba Brad Rune sa pagpahayag din sa Mateo. Sa dili pa basahon ng Mateo ato manggisusi ang Parisiyo. Balihag pagbasa sa listahan sa mga pulong Brad Mario, na diha ang pahina nga kining maong Biblia, maayong balita Biblia nga dunay pagtambayayong niini sa mga Protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia o gi imprimaturan kini ni Julio Cardinal Rosales sa pulong Parisio. Giingon din ni Brad Rooney sa pagpahayag din sa Biblia sa maayong balita. Giingon din sa listahan sa mga pulong pahina 395 giingon din sa pagpahayag Sa pulong Parisio. Oo, giingon Parisio usa ka pundok sa mga Hudiyo nga gitawag nga strikto bahin sa pagtuman sa balaod ni Moises o sa ubang tulumanon sa ilang tinuuhan. Giingon Pasko sa mga Hudiyo, ang pangilin sa mga Hudiyo nga gisaulog sa ika-14 ka bulan. Besag diha lang pagbasa Brad Mario sa gisusita sa pulong Parisio. Usa ka pundok sa mga Hudiyo nga istrikto sa pagpatuman sa balaod ni Moises. Pag-ingon istrikto sa pagpatuman sa balaod ni Moises, mga higalag mga kaigsunan, suito ang mga Parisyo sa balaod sa adlang igpapahulay. Mauna nga ang nakita man nila nga atong Ginoong Jesucristo nga may gibuhat siya sa pag-ayo sa masakiton, iyang gisugo nga magdala o magpasan sa iyang higdaanan, unya na gibuhat kini sa adlang igpapahulay, pagpapukapod sa mata sa butag, hidhirag lapok ang iyang mata, gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo sa adlang igpapahulay mo nang niingon sila kay stricto man God ang balaod ni ining adlang igpapahulay sa una. Mabitan nagtinguha sila nga patyon si Kristo kaya ang silot sa una pag makalapas sa balaod sa adlang igpapahulay kamatayon man. Muna nga niingon sila dili gikan sa Dios kining tawana si Kristong gipasabot kay wala magbantay sa adlang igpapahulay. Wa may masayop niya na sa paggamit dili na pag-akusar. Kay kung nag-akusar na sa to pa pareho mi og prinsipyo og doktrinas mga Parisyo. Ha? Nga dili man may pareho, nga naman, kaya mga Parisyo nagpabantay sa adlang igpapahulay. Samantalang kami sa dapit sa pagtulunan sa PBCM, nagitudlo ni Master wa gid mi nagbantay na sa pahulay nga Sabado. Yun sa man nimo sa pagpanabot Mitchell Bendilio nga nikopya mi. Ang among gisunod, ang gipakita ni Kristo nga wala na nang adlang igpapahulay kay may gibuhat siya nga buluhaton nga wala na masubay sa balaod sa adlang igpapahulay. Karon, ang 9:16 sa Juan nga mo'y giingon ni Bendilio nga ato kunong gikopya-kopya sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Ha? Nga nasaypa niya nga kung nagkopya man tanini tungod ka mo mong tinuod nga nakita sa mga Parisyo nga atong Ginoong Jesucristo wag magbantay sa adlang pahulay Sabado. Og basahon kini Brad Rene sa laing hubad sa Biblia tungod kay naaman lagi pagkumpara sa ubang mga hulad sa Biblia bisan pa gani sila kining mga Sabadista do na may pagkumpare sa mga kasulatan. Kining ilang basahon nga gitawag Steps to Christ nga gisulat ni Ellen Goldwhite kining edisyon nining maong libro niya pakita tas kamera pahina sa 60 kini gingon Scriptures must be compared with Scriptures. There must be careful research and prayerful reflection. Ang kasulatan kuno kinahanglan nga itandi sa laing kasulatan o kinahanglan nga dunay maminatnunon nga pagsusi og minampuon nga pagpamalandong. Og basahon ta sa laing hubad sa Biblia ang 9:16 giun sa nakini sa pagpayag brethren. Sa Kristohanong katilingban sa balang kasulatan tong pagbabasahon Brother dinhi sa Juan kapitulo 9 versikulo 10 nag-ingon siya dinhi. Pipila sa mga Parisyo mingon dili gikan sa Dios kining tawhana kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Busa ang gigamit sa SD Bible nga gibasa kaganina
wala magbantay ang atong Ginoong Hesukristo sa pahulay mo ng ilang giingnan dili gikan sa Dios. Sa gibasa mo brethren, ang gigamit nga termino wala manumbaling sa adlaw nga pahulay. wala manumbaling ang atong Ginoong Hesukristo sa adlaw nga pahulay. Kinsay nagingon? Ang mga nasayod sa balaod sa adlaw igpapahulay nga walay pagpasan nga pagabuhaton or pagdala sa bisan unsang butang sa adlaw nga igpapahulay. Ato nang masayran karon nga naay balaod nga gidili ang mga pagpasan, ang mga pagdaladala sa bisan unsang butang nga pagabuhaton sa adlaw nga igpapahulay. Karon, Brad Cesar, tungod kay nga atong Ginoong Hesukristo, wala man magbantay o wala pod manumbaling sa gibasa sa kaubang ministro, Brad Rini. Nga kini nga atong Ginoong Hesukristo mao kini ang magtutudlo sa iyang mga tinunan sa mga apostolis. Karon kaya nga atong Ginoong Hesukristo wala may pagpanumbaling ang iyabang mga tinunan usa na si Pablo. Sila ba'y nanumbaling sa adlaw nga pahulay nga mao nang Sabado, Brad Cesar, o wala? Ato lang basahon, Brad Ronnie, ang pahayag sa Biblia dinhi sa Kristohanong katilingban sa nakasulat sa Kolosas sa iyang kapitulo 2 o iyang bersikulo 16. Gingon ka na dinhi sa pagpahayag, Brad Ronnie, sa ako ang gisita nga 2:16 sa Kolosas. Gingon ka na dinhi atong pagkabasahon sa 16. Gingon, ayaw tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisag unsang pista sa bag-ong bulan o sa adlaw nga pahulay. So sa atong nakita, matod pa sa atong gibasa sa Kolosas sa iyang kapitulo 2 bersikulo 16, matod pa, akong balikon, ayaw tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisag unsang pista sa bag-ong bulan o sa adlaw nga ipagpahulay. Busa kon ang ilang magtutudlo nga mao nga tong Ginoong Hesukristo walay pagpanumbaling sa adlaw nga pahulay, sila pod nga mga tinunan sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo, mga kaigsunan, nagingon, ayaw tugot nga sawayon mo sa wala na ninyo'y pagpanumbaling sa adlaw nga pahulay. Tinuod. Nakita nato mga kaigsunan, tungod kay ang mga tinunan, mga ulipon man, busa ko nang ilang agalon nga ilang magtutudlo, wala manumbaling sa adlaw nga igpapahulay, sila pod wala pod sila'y pagpanumbaling. Lisod pod nga sila nga mga tinunan nanumbaling unya ilang magtutudlo walay pagpanumbaling. Nga sa Biblia di man pwede nga mulabaw ang ulipon sa iyang agalon. Juan kapitulo 13 bersikulo 16 gingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo ang ulipon dili labaw sa iyang agalon, niyang sinugo labaw sa nagsugo kaniya. Busa ang mga ulipon mga tinunan ang agalon mga tong Ginoong Hesukristo man magbantay or manumbaling sa adlaw nga pahulay mao nang Sabado, sila pod wala poy pagpanumbaling sa adlaw nga pahulay nga maunang Sabado. Karon sa laing hubad na pod sa Biblia, brethren, kining Kolosas 2:16 og basahon nato kini sa Bibliang Katoliko nga Tagalog, unsa ba pod ang pagpahayag nini sa gisulat ni apostol nga si Pablo, brethren? Gingaw na kana dinhi, Brother Ronnie, kaya't huwag na kayong papasakop sa anumang tuntunin tungkol sa pagkain o inumin, tungkol sa kapistahan, sa bagong buwan o sa araw ng pamahamahinga. Huwag na kayong pasasakop. Kana, Brad Sister, kana bang gingog huwag pasasakop, magpasakop? Oh. Ha? Asa man nga dili magpasakop, huwag na kayong pasasakop sa anumang tuntunin tungkol sa pagkain o inumin sa bagong buwan o sa araw ng pamamahinga. Sa laing hubad, walay pagpanumbaling, walay pagbantay, huwag na kayong pasasakop. Si Pablo nag-explica, yan na mga kaigsunan, huwag na kayong pasasakop. Sa adlaw nga pahulay. Adlaw nga pahulay. Mao nang Sabado, amantay supak niya na sa panahon, sa unang panahon nga gipatuman pa na. Pero ang pastor sa Sabadista, Brad Cesar, Brad Rini, Brad Mario, unsa iyang counter ni kini daw Kolosas kapitulo 2 bersikulo 16, ang pahulay daw nga wala ni panumbalinga o wala na sila magpasakop, mao daw ang gitawag og seremonyalo or ceremonial sabat. Kadaghan man nagining sabat.
mabitan ang gingog mga adlaw igpapahulay. Kadaghan ang Sabat na gitawag nga yearly Sabat kanang tinuig. Doon na po gitawag Brad Cesar, Brad Rini, Brad Mario og binulan, kanang monthly Sabat, yearly Sabat, og doon na po weekly Sabat. Ang pastor sa Sabadista, supak siya nga kini kunong pahulay nga wala na panumbalinga o gisplikar ni Pablo nga dili na pasakupan, na kuno kini sa gitawag og monthly o yearly na tinuod nga, wa kani siya mamakat. Unya ang gamiton ra ba niyang suportang basa-basahon ang libro nga gisulat ni Ellen Goldwhite sa mga Sabadista, ang gitawag Seventh Day Adventist Believe nga kana daw ceremonial law. Na saon man ang imong gigamit-gamit, inyo man ang libro, disip serving kana, aritas Biblia. Niya man tay Biblia ang gitawag easy to read version. Ya, pakita tas kamera. Easy to read version. Ang Colossus 2:16 basahon nako kun unsa ang pagpahayag dinhi. Kung dili ba ni siya giingon nga nasulod sa simana nga pahulay. Weekly. Niya basahon nako sa pagpahayag pabor ko naman ang Bibliang easy to read version. Gingon kini sa atong mabasa. So don't let any person make rules for you about eating and drinking or about Jewish customs, festivals, new moon celebration, or Sabbath days. Ang Sabbath days, tanaw na to footnote, usbo na mo, nga kung kami gini mo gamit og footnote, kining pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bendilio, mangunot ang iyang agtang, kaya aming pugngan ba? Mga sa may balo, nga kining footnote, nga giingon, din nga atong bagabasa, additional information. Bisan siya kusot mo gamit anang footnote, mga footnote, nga no, additional information. Kana, basaw na to sa footnote, ang giingon nga Sabat. Sabat, giingon sa pagpahayag din nga atong mabasa sa Colossians chapter 2 verse 16. Giingon, the Sabbath day, seventh day of the week was a special religious day for the Jews. Ang Sabat nga matod pa, so don't let any person make rules for you. Sa ubang hubad, ayaw tugot nga sawayon mo sa walay pagpanumbaling. Huwag na kayong pasasakop sa pahulay nga gitawag Sabat, matod pa seventh day of the week. Ikapitong adlaw sa simana. Ang ikapitong adlaw sa simana, mao nang Sabado, mao ni wala nila panumbalinga. Sa mga tinun-an ni Kristo, wala na sila magpasakop niya na, kay ang unang-una nga wala pod manumbaling mao nga tong Ginoong Kristo. Niya patay laing hubad sa Biblia. Kining gingon, New Testament, Pinoy version. Kusog pod mo gamit ng pastor nga si Mitchell Bendilio ni, pastor sa Sabadista. Basahon gyapon ako ang Colossians chapter 2, verse 16. Aron nga atong makita dinhi kay ang prinsipyo nila Brad Cesar, Brad Rini, Brad Mario nga scriptures must be compared with the scriptures. Naaman pod na sa ato ang prinsipyo, atong gidawat ng ilang prinsipyo kay mao man pod lugar ang husto. Nya basahon na to. Sa Colossians chapter 2 verse 16 gingon, kaya naman gingon dinhi, huwag niyong hayaan na diktahan kayo ng kahit sino tungkol sa pagkain o inumin, mga pista, new moon festival o Sabat. So nagpahayag gyapon sa Colossus 2:16 nga huwag niyong hayaan na diktahan kayo sa tungkol sa pagkain o inumin, mga pista, new moon festival o Sabat. Ang footnote gyapon mahitungod sa Sabat gingon, footnote, Sabat, pang-pitong araw ng isang linggo. Pagingog pang-pitong araw ng isang linggo, seventh day of the week. Dinasulod sa simana, ang imong giingon nga ceremonial law, asa naman? Di magsilbi. Kagigamit mo ang inyong libro Seventh Day Adventist Believe. Samantalang sa Biblia, dihatag mga kaigsunan nga ang Colossus 2:16 nga pahulay nga wala panumbalinga, wala pasakupin na nila sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Mismo nga atong Ginoong Kristo nasulod gini sa simana, ikapitong adlaw mo na ang Sabado. Karon Brad Mario, lain na pod atong ipabor kini sa ilang Bibliang tatak, Seventh Day Adventist, Holy Bible. Kalampag ra ba di siya og minguntag ipabor sa ilang Bibliang tatak. Kay naman gid po tatak Seventh Day Adventist, Holy Bible. Sa atong ipabor ang Colossus 2:16 ngadto sa 17, unsa ang gipahayag ni Brad Mario? Sumala sa pagpahayag ni Brad Rooney sa pasahon sa Colossus sa iyang kapitulo 2, versikulo 16 sa 17 gingon,
busa ayaw tuguti nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kanunon o ilimnon o may tungod sa pangilin o sa bulan nga bag-ong subang o sa adlaw nga igpapahulay. 17. 17, gingon. Kini sila landong lamang sa butang nga umalabot apan ang lawas iyan ni Kristo. Tuwa na, sa pagpayag ni Apostol nga si Pablo nining hubad sa Bibliang Tatak Seventh-day Adventist Holy Bible, sa pagpayag sa 16, busa ayaw tuguti nga doon ay magahukom kaninyo bahin sa kanunon o ilimnon o may tungod sa pangilin o sa bulan nga bagong subang o sa adlaw nga igpapahulay, kini sila, ang katong mga gingon nga mga bagong bulan o subang sa adlaw o bagong bulan nga bagong subang, mahitungod sa mga pangilin o adlaw nga igpapahulay, matud pa kini sila landong lamang sa mga butang nga umaabot apan ang lawas iya ni Kristo. Unsay pagpahayag ni Pablo mahitungod dining adlaw nga igpapahulay, landong lamang. Brad Cesar, sa pahayag ni Pablo nga yang gigamit ang terminong landong lamang ang kining adlaw nga igpapahulay. Kung gamitong terminong landong, Brad Cesar, unsa ba ang ipasabot nini sumala sa pagpahayag ni Apostol nga si Pablo? Si Apostol Pablo lang gapon ato ang patubagon dinhi sa atong basahon kini Bibliang Katoliko ang Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 1. Ang pahayag ni Apostol Pablo gingon kana dinhi sa bersikulo 1 sa kapitulo 10. Biblia Katoliko. Sa Bibliang Katoliko ni nga dunay pagtambayayong sa mga protestante nga mga scholar sa Biblia. Ingon din niyo, matod pa ni Pablo, ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit. Kita mo na, ug dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang, landong lamang kini sa maayong mga butang nga umalabot. Ang samang mga halad, gikahalad, kanunay matag tuig, busa unsaon man sa balaod sa paghingpit sa mga tao nga moduol sa Dios pinagi nining mga halad. So gipakita ni Apostol Pablo, brother Rooney, ang pahayag sa gibasa ka ganina ni brother Mario nga ang maong balaod dili hingpit. Unya, giingon pa yun na sa gipakita ni Brad Mario nga landong lamang. Pag ingog landong, dili hingpit, sumala sa payag ni Apostol Pablo, kanang disgutang adlaw nga ipagpahulay. Kanadang landong nga gisplikar ni Pablo mga kaigsonan nga ang gipasabot maong adlaw nga igpapahulay. Balaod sa mga Hudiyo gingon niya, dili hingpit o dili sibo nga sumbanan. Landong lamang kini sa mga butang nga umaabot. Pagkagamiton nga landong diay nga termino, dili hingpit o dili sibo. Na pero gihingpit sa mga sabadista. Kinsa may nagsupak, kinsa may nagpataka-taka. Kami o ikaw? Ikaw gyud, nganuman. Tungod kay imo ipamugos nga ang mga tinunan Sabbath keeper o ang atong Ginoong Jesucristo Sabbath keeper, pero sa atong nabasa si Pablo nga tinuod nga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo nag-ingon nga kanang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit o dili sibo nga sumbanan. Nahayon man kining balaod sa mga Hudiyo nga dili hingpit o dili sibo nga sumbanan. Gitawag ni Pablo landong lamang kini. Hain kining landong sa gibasa sa Kolosas 2:16-17 sa kaubang ministro Brad Mario Chabit, ang gingog landong lamang kini mao ang adlaw igpapahulay. Karon niyata namingon kakaron nga kami pataka, namingon ra ba dayon ka nga basta og dili sibo nga pagpamahayag mao nay pataka, di ikaw ra nagpataka. Pero og makapasibo pod sa pamahayag, imo pang gigamit ang istorya nga sa panahon sa gubat kining sa Amerika og sa Hapon batong imong giingon nga pagka ang mga armas na sa mga Amerikano pag mo'y mo buto, sure gidaw. Niya ato gani ipabati ning iyang mga kinabuang nga mga paghimog-himog istorya Brad Cesar, Brad Rini, Brad Mario. Ay ato mang nasusi kay moingon man isag nagpataka kuno ta. Nagkaron kinsa kay nagpataka og pamahayag niini. Niya atong ipabati ang iyang mga pamahayag sa mga kinibang mga wa na lugar sa lugar unta nga istorya ba niya? Atong ipabati. Napataka mo yama-yama. Nagpataka kuno tag yama-yama. Napataka mo yama-yama. Ang haba.
May itong armas sa Amerikano kay surrender lagi Hapon. Kaya pagpabutos armas sa Amerikano, mingaw mo yung armas sa Amerikano, sure, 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 sure. Grabe na, sure, sure, sure. Mao daw, basta magpabuto ang mga armas Amerikano, sure. Na kaya mong pagpabuto ron Sibo, mans Biblia, di kami sure. Pag dili sure, kadang imong gihimo, nga imong ipamugos nga si Apostol nga si Pablo, og ang atong Ginoong Jesucristo, Sabbath keeper, unsa man kuno na, pataka. Atong iuli ning imuhang mga pamahayag nga pataka kana nga mga pamagi atong paminawan. Pataka, pataka, pataka. Pataka, pataka, pataka. Pataka, pataka, pataka. Di ikaw rin naigo sa imuhang pataka. Pataka, balik ra namo ang imong istorya. Kinsay nagpataka, ningon man kag pataka man lang ni sila. Nya kaya among presentation pataka din eh. Ha? Nga nabasa na mo sa pahayag ni Pablo nga wala na sila manumbaling, wala na magpasakop. Sa adlang nagpapaulay kay matod pa ni Pablo, landong lamang kini, dili hingpit. Og nya ang landong, dili hingpit, giskutan, hain ka na. Ang balaod sa mga Hudiyo, dili hingpit og dili sibo nga sumbanan, landong lamang kini sa mga butang nga umulabot. Kinsa nagpataka? Di siya. Siya. Okay, kami naka-explicar sa sure. Matod pa niya, sure, Armas sa Amerikano. Karon, niya na po, ato na po ning ipabati ning iyang mga pamahayag, Cesar Brad Rini, nga matod pa niya nga sa panahon po nga si Kristo daw dunay gibuhat nga pag-ayo sa adlang igpapahulay, matod man daw dili man kuno supak ang pagbuhat sa maayo sa adlang igpapahulay kay gipangutana man siya muna nanubag daw atong Ginoong Jesucristo, uyon ang pagbuhat sa maayo sa adlang igpapahulay. Wa niya masabti nganong ningon ang atong Ginoong Jesucristo nga uyon ang pagbuhat sa maayo sa adlang igpapahulay tungod kay sa panahon kang Kristo wa naman gud nang adlang igpapahulay. Siya mo nagpatuman kay naa sa Biblia nga gipahayag ng daan nga ang adlang igpapahulay dili na dawaton sa Dios ato ni masayran. Niya atong ipabati na pud ang iyang tingog sa paggamit niya sa matod pa niya nga ang atong Ginoong Jesucristo daw nag-explicar nga uyon ang pagbuhat og maayo sa adlang igpapahulay. Sa tinuod lang, tanan nga mga maayong buhat, kung naa pa ang balaod sa adlang igpapahulay, dili gina pwede, dili gina uyon. Pero tungod kay nganong nag-explicar ang atong Ginoong Jesucristo uyon na, tungod kay wala naman gud ng adlang igpapahulay sa iyang panahon. Nga, wa man na masabti lagi sa mga nagpatuman sa adlang igpapahulay sa Sabado ni atong tabati ang tingog ni Mitchell Bendilio. Pastor sa Sabadista. Iyang mga Hudiyo nakalapas si Kristo sa adlang ipapawalay kaya nag-ayon mo sa kito niyon po si Kristo nga Mateo 12:10 nga uyon sa kasuguan ng pagbuhat og maayo sa adlang ipapawalay. Tanawa na gud sa na ang akusasyon wa man din sila intaw nakatuon gud kaya ang ilag yung master si Tomas Eugenio man gud nga may mo to kay mo to ilang nindot nga Dios duhay daghang asawa ha 12 atong basahon ha 12 Mateo 12 basa. 12 pagkadako pagbili sa tao. Pagkadako pagbili sa tao kaysa sa kabuok ng kanino. Nasa uyon sa kasuguan ng pagbuhat ug maayo sa adlang nga ipapahulay. Ano ang isyu nga kaigsoon? Sa mga parsiyon kontra ni Kristo, ang pag-ayon niya mga masakiton sa adlang Sabado, supag sa kasuguan sa Dios. Ingon si Kristo, uyon sa kasuguan ng pagbuhat ug maayo sa adlang ipapahulay. Sa ato pa, wa ko din si Kristo, ako ning gibuhat kay ako ning gilapas ang adlang Sabado. Atong nabati ang iyang payag Brad Cesar, Brad Rini, Brad Mario. Nganong man nga niingon ang atong Ginoong Kristong uyon ang pagbuhat sa mayo sa adlaw nga igpapulay. Sa ako nang gikan tungod kay wala na diha. Pero ang mga Pariseo bisan nakita nila nga mayo ang gibuhat sa atong Ginoong Kristo, di sila modawa tungod kay gibuhat niya kini sa adlaw nga igpapahulay. Ha? Ngano ba di ay sa pagbayag sa Biblia? Ato ganing basahon Brad Cesar. Kunain ang istorya niini nga namahayag ang atong Ginoong Kristo nga uyon ang pagbuhat og mayo sa adlaw nga igpapahulay nganuman tungod kay dunay nangutana sa atong Ginoong Kristo. Hay ang istorya Brad Cesar. Na kini magsugod sa ang iyang gibasa ang Mateo 12:12 man ipataas ta lang pagbasa sa bersikulo 10 ngadto sa 12. Ingon kana dinhi og tanawa ditoy usa ka lalaki nga may kamot nga nakuyos. Og aron ilang ikasumbong si Hesus, siya gipangutanan nila na nag-ingon. Uyon ba sa kasuguan ang pag-ayog mga sakit sulod sa adlaw nga pagpahulay? Sa 11, kanila mitubag siya nga nag-ingon lugar si Kristo
nanubag na lugar siya ngadto sa mga parisyo. Okay. O kanila mitubag siya nga nagingon, kinsa bang tawhana kaninyong nga kung siya may usa ka karnero og kini mahulog sa gahong sa adlaw nga ipagpahulay, ya dili gunitan kini aron bitaron paingon sa gawas. Nga sa dusig ingon, pagkadako pagbili sa tao kaysa usa ka buok nga karnero busa uyon sa kasuguan ang pagbuhat og mayo sa adlaw nga ipagpahulay. Dili kana nagsugod ba ni ang istorya. Oh, tungod kay dunay nangutana sa atong Ginoong Hesukristo nga Uyon wato ba? pa, nga uyon ba sa kasuguan ng pagpangayog mga sakit sulod sa adlang igpapahulay kay murag gibitik ang atong Ginoong Hesukristo kay naghimo man lagid siya pagpangayog mga masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Bawal ba yan na sa una? Okay, doon naman nagigibuhat ang atong Ginoong Hesukristo sama sa pagsugo nga pasana ang imong banig, dalaa ang imong banig, supak na sa kasuguan sa adlang Pagpakayo po sa buta. O nagmasa sa jaglapok sa adlang igpapahulay, supak gyapon na kay may gibuhat. Nganong ingon si Kristo uyon? Tuwa ni masabti sa mga Sabadista, uyon na tungod kay wala na gunang adlang igpapahulay siyang kapanahonan. Ato na rong sayron. Karon Brad Mario, nganong dili pwede nga mauyon ang pagbuhat bisan pagmayo kay kanang daotan supak naman ang daan, maghimo kag daotan supak naman ang daan, pero maghimo kag mayo unya atol sa adlang igpapahulay di gyud gyapon mahimong maayo tungod kay dunay pagdili nga sa kasuguan sa adlang igpapahulay nga walay buluhaton nga pagabuhaton niya. Asang prueba sa Biblia, Brad Mario? Niya ang prueba din ni Brad Rooney sa Jeremias sa iyang kapitulo 17 sa iyang bersikulo 21 ug sa 22 giingon din sa pagpahayag. Mo kini ang giingon ni Jehova. Magmatngon kamo sa inyong kaugalingon ug ayaw pagdala sa bisan unsa nga palasanon sulod sa adlaw nga igpapahulay. Ni dadon kini pinaagi sa mga ganghaan sa Jerusalem. Matud pa. Ni magpasaan kamo o mga palasanon ngadto sa gawas gikan sa inyong mga balay sa adlaw nga igpapahulay. Ni magbuhat kamo og bisan unsang bulhatuna hinunoa balanon ninyo ang adlaw nga igpapahulay ingon sa gisugo ko sa inyong mga mahan. Sumala sa pagpahayag Bradone. Mao ni siya ang kasuguan or balaod sa adlang pahulay. Walay magpasan nga mga palasonon gawas inyong mga balay sa adlang nga igpapahulay. Walay buhaton usab nga mga buluhaton sa adlaw nga igpapahulay kay mao ni ang gisugo sa Dios nga mao si Jehova. Na unsa may gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo? Nagsugo sa pagpapasan sa taong masakiton sa iyang banig. Unsa gibuhat pa gyud sa atong Ginoong Hesukristo sa adlang pahulay? Nagmasaglapok, gihidhid sa mata sa buta na ayo ang buta. Gibuhat niya sa adlang igpapahulay. Mao man ni ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo mo nakita sa mga Parisiyong Hudiyo. Dili daw gikan ingon sila, dili gikan sa Dios kintawana ang atong Ginoong Hesukristo nga naman wala siya magbantay sa adlang igpapahulay. Mao na siya ang pahayag sa mga Parisyo. Wala ni pag-akusar tungod kay ang Biblia nagpahayag nga ang mga maayong buhat nga matud pa ni Kristo uyo na sa kasuguan adlaw nga pahulay ang pagbuhat og mayo nga naman nga mauyon nga naa maning balaurana. Gani sa unang panahon Brad Mario. Ang mga paghimo gani sa mga pagluto o paglungag. Mayo man ang buhat, daotan ba rin ang pagbuhat magluto ka, maglungag ka, daotan din na, dili, mayo na. Pero kana gitugot ba nga imong buhaton sa adlaw nga igpapahulay sumala sa Biblia Brad Mario o dili? Sumala din sa pagpahayag Brad Rooney sa nakasulat sa Exodo sa iyang kapitulo 13 gingon din ni sa Exodo 16. 16 gingon din ni Brad Rooney sa pagpahayag sa 23 Nga bersikulo. Oo, gingon sa pagpahayag. Gingon din sa pagpahayag. Og siya mingon kanila kini mao ang giingon ni Jehova. Ugma mao ang balaan nga magpahulay ang adlaw nga igpapahulay ngadto kang Jehova ang pagalutuon ninyo. Lutuan ninyo karon og ang lungagon ninyo. Lungaga ninyo karon og ang tanan nga makapin kaninyo
tipigan ninyo hangtod ugma. Tanawa. Pabuntag sumala sa pagpahayag, Brad Rudy. Tanawang pagbayag sa Biblia, ang buhat nga maayo matudpas atong Ginoong Kristo uyo na sa adlang igpapolay. Pero sa unang panahon, ang paglungag maayo na kay magluto ug kag pagkaon. Gidili kana mga higalag mga kaigsunan matud pa sa pagpahayag sa Biblia. Ha? Og siya mingon kanila kini mao ang gingon ni Hiuba ugma mao ang balaan nga pahulay ang adlaw nga igpapahulay ngadto kang Hiuba. Ang pagalutoon ninyo, lutuan niyo karon. Ug ang pagalungagon ninyo lungagan ninyo karon. Ug ang tanan nga makapin kaniyo tipigan ninyo hangtod ugma sa buntag. Pag nay pagluto, nay paghaling sa kalayo. Nasa Biblia Brad Cesar gitugot mo mga maghaling kag kalayo sa adlaw nga igpapahulay tungod kay na kay lutoon. Bawal lagi na. Kay mo gunay balaod gud sa adlaw nga papahulay, di pwede magluto ka, dili pwede magpasan ka, dili pwede maghaling ka. Naanas Biblia na. Bawal gud na siya sulod sa adlaw nga pagpahulay. Naka na din yo sa Exodo sa kapitulo 35 bersikulo 2 ngadto sa 3 gingon. Unom ka adlaw pagawaton ang bulaton apan sa adlaw nga ikapito may usa ka adlaw nga balaan alang kaninyo. Usa ka adlaw sa balaan ang pagpahulay alang kang Hiuba bisan kinsa mga buhat bisan unsa mga balatona pagapatyon siya. Dako kayo ni o kwan brother ni ang giningisgutan nga musupa kanini maghaling ka magluto ka sulod sa adlaw nga pahulay. Ang balaod gani sa una patyon ka sa 3 kingon kamo dili magahaling o kalayo sa tanan ninyo nga mga puloy-anan sa adlaw nga ipagpahulay. Bawal ka na sumala sa ato nabasa sa Biblia. Dili ka pwede magpasa, di ka pwede maghaling, di ka pwede maglungag sulod sa adlaw nga ipagpahulay. Kay strikto ang Dios sa unang kapanahonan. Tanawa. Bisan kinsa nga magabuhat sa bisan unsa nga buluhaton pagapatyon mo nang naningua ang mga Parisiyo nga kontra ni Kristo doktrina sa pagpatay kaniya. Nga naman, naman gud ang balaod nga ilan ko nilang gisunod. O magbuhat ka bisag unsang buluhaton sa adlang igpapahulay, patyon ka. Mao ni naningua sila. Maayo man din nga mga buhat. Na nga naman, sa pag-explicar ni Kristo nga uyon ang pagbuhat og mayo sa adlang igpapahulay. Tungod kay sa Biblia, Brad Rini, nalatid na nga kining adlang igpapahulay dili na ni dawaton sa Dios. Mo nang pag-abot sa atong Ginoong Kristo, igo na lang siya sa pagtuman ini. Tungod kay ang iyang pagtunga sa kalibutan, mao man ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Hay nang prueba Brad Rini nga nakasulat na sa Biblia nga ang balaod o kining adlang igpapahulay nga Sabado dili na kini pagadawaton sa Dios o gisulat sa mga propeta niya. Anya ang prueba din ni Brother Rodini sa Isaias kapitulo 1 versikulo 10 ngadto sa 14 ug ang akong pagbasahon nga Biblia mayong balita Biblia. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo kamong mga pangulo o katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma o Gomora. Nagingon ang Ginoo, walay bili alang kanako ang daghan ninyong mga halad. Gipulaan na ako sa mga halad nga mga karniro nga inyong gisunog. Og sa mga tambok sa mga mananap, gilood na ako sa dugo sa turong baka o sa nating kaniro o sa mga laking kanding. Kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala nining tanan. Iniksimban nyo kanako, ayaw na kamo pagtunob sa akong templo, ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapusulanan, wala ako'y gusto sa insinso, dili na nako dawaton ang inyong pagsaulog sa bagong bulan sa adlawng igpapahulay og ang inyong pagsimba, ang inyong mga bagong bulan og ang naandan nga mga pangilin ngilad na alang kanako, gisamukan ako o gipulan ako niini. Nakasulat sa Biblia mga higalag mga kaigsunan sa pahayag ni Propeta Isaias nga dili na pagadawaton sa Dios ang adlawng igpapahulay. Apil natong mga halad, mga bagong bulan, gisamukan na ang Dios niya na. Di na sa gusto gani nga kung musimba ang mga tao sa una nga magdalag halad. Wala na ang mga halad. Mo nang giingon po dayon sa pagpayag sa Biblia, dili na niya dawaton ang mga adlang igpapahulay o adlang igpapahulay. Mo nang pag-abot sa atong Ginoong Kristo, tungod kay nakasulat sa Biblia, iya ginang tumanon. Kay matod pa gani pag-explicar ni Kristo, walay tulpok ni kudlit nga pagkasiluan ang tanan hangtod ang tanan matumanhain kini sa Biblia. Brad Mario, mabasa. Kini mabasa kini Brad Rooney sa nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 5, bersikulo 17 ug sa 18 gingon sa pagpahayag mga kaigsunan gingon.
Ayaw ka mo pagunahon na nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, matud pa. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Kay sa pagkatinuod, matud pa ni Kristo, sutian ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasaluan sa kasuguan bisan usa na lang ka kudlit o usa ka tulpok ni inihantod ang tanan matuman. Wala man daw pagkasailoan sa kasulatan, bisan kuno usa ka tuldik o usa ka kudlit o tulpok ni hangtod ang tanan matuman. Sa may nabasa nga nakasulat sa Isaias 1:14 sa Bibliang Katoliko, dili na dawaton sa Dios ang pagsaulog sa pahulay. So bisan unsa pa nga mga ritual sa una apil na ang halad. Munang pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo, gituman niya. Munang pagtuman niya, tungod kay wala naman dili naman dawaton sa Dios ang adlang igpapahulay nga ang balaod nini walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton mo nang pag-abot ni Kristo kay wala naman na nakasulat naman na naghimo siya og mga buhat sa adlang igpapahulay, nag-ayog masakiton gipapas-an ang iyang banig og nagmasag lapok atol sa adlaw igpapahulay. Mao kana mga kaigsunan ang pagpahayag sa Biblia. Unya kagani nagbalikan ta ang Hebreo kapitulo 10 bersikulo 1 sa Bibliang Katoliko nga ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit og dili sibo nga sumbanan. Landong lamang kini nga ang landong mao tong balaod sa adlang igpapahulay. Kung magisgot tag hingpit, dili na dumalayon mawala na. Basta hingpit, gamiton ganing termino, dili sibo, unya mawala na. Example, sa pagpahayag ni Pablo sa wali sa mensahe nga Kristo, dili sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 sa Bibliang Katoliko nga dunay imprimatur Julio Cardinal Rosales. Sample sa hingpit o sa dili hingpit nga mao nang gingon balaod sa mga Hudiyo, landong lamang mao nang adlang igpapahulay, gingon. Unang Korinto 13:9 ug 10 kay ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit, apan ko nang hingpit moabot na kadtong dili hingpit mawala. Atong gisusi, nag-explicar si Pablo, ang atong dinasig nga mga mensahe dili hingpit, apan ko nang hingpit moabot na ang dili hingpit mawala. Nang atong sanang mensahe nga dili hingpit, mensaheng Kristohanon. 6:1 sa Hebreo, Bibliang Katoliko, busa magpadayon kita sa hingkod nga pagtulunan og dili ta magpabilin sa unang ang sa mensaheng Kristohanon. O dili hingpit mawala, kinigiwali nila ang ngalan ni Kristo. Roma 10:17, Bibliang Katoliko gyapon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan pinagi sa pagwali kang Kristo. Ang wali nga Kristo dili hingpit og mawala. Mawala gani ang waling ni Kristo kay dili hingpit nga gikabuangan ni Bendilio matud pa niya. Uy, nagingon sila nga si Kristo dili daw hingpit. Nasaypan na nimo. Ang among gingon, ang dili hingpit og mawala ang pagwali sa iyang ngalan, dili kay ang iyang ngalan. Mao na nya kay ang balaod sa mga Hudiyo adlang igpapahulay dili man pud hingpit o dili sibo nga sumbanan, kini po'y mawala mga higalag mga kaigsunan. Mapupos ang atong oras, Brad Cesar, Brad Mario, Brad Rene, daghan pa unta ang atong i-explicar pero unsaon man limitado man ang atong oras. Diha lang hangtod diha lang ang among ikaalagad kaninyo, sundi kami sa sunod Domingo. Sa ngalan sa among magtutudlo, Master Tomas D, Eugenio Senior, kami manamilit na kaninyo og sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Danilo Mangalos, magaingon kaninyo og hangtod sa sunod gayam sa ngalan usab sa kauban mga ebangelista ug ministro. Kini usab si Brother Rene Telebrico. O ginisar si Brother Mario Chavez. O kiniusab si Brother Cesar Pateo, magaingon na lamang, daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa pagtanaw ug sundan lamang kami dinhi sa mga istasyonan sa DXKO matag adlaw nga Domingo ug daghang kayong salamat.